Gipukaw na iyang kuana. Pukaw na mo pulugapoy. Gikapoy ni guys sa sigdas langkay. Langkay ba langkay? Pet. Ngao na pet. Na kay mga naman me. Pukaw na. Pet. Minaw ba? Gipukaw siyang kuya. Uy. Nagakuan ka sa una katong Pet. pahayang nga. Pukaw ba? Uy. Pukaw. Pukaw mga na pet. Ano na pet pahayang nga kay mga na. Uy. Depend. Bangon. Uy, gara dia. Uy. Pahayang nga ba? Pahayang nga. Pahayang nga ba? Pahayang nga. Nga una.